Kasagarang makita sa mga mainit nga dapit kining sakita. Common kaayo kini sa nasod sa Africa, Central America, Middle East, Japan, ug sa Southeast Asia. Daghang klase sa sisto apan dinhi sa Pilipinas usa ka klase ang gikahadlukan, ang Schistosoma japonicum. Ang unang kaso sa sisto dinhi sa Pilipinas gitaho ni adtong tuig 1906 ug sukad ni adto daghan ang kaso sa sisto ang namantala sa tibuok Pilipinas. Sa tumong nga maistudyohan ug masanta ang maong sakit, gimugna sa gobyerno ni adtong 1949 ang Schistosomiasis Research Program. Ang sisto usa ka matang sa bitok o parasito nga kasagarang makuha sa tubig tab-ang sama sa suba, sapa ug sa limaw. Wa kini gipili nga biktimahon, bata man o tiguang. Kini nga sakit gakinahanglan og maayong pagtagad kay kung dili mulungtad kinig dugay nga pag-anto sa pasyente ug mauunyay hinungdan sa ubang sakit o komplikasyon nga ilang ikamatay. Daghang sintomas ang makit-an nato sa taong may sisto, nga usahay makaingon ta ordinaryong sakit lamang. Apan ang pinakaklarong timailhan sa maong sakit mao ang pagniwang sa tao ug pagdako sa tiyan sama sa usa ka mabdos. Sama sa mag-asawang di magbulag, kasagarang magpundo ang laki ug bahi nga sisto sulod sa tinai sa tao diin sila magdaghan pinaagi sa pagpangitlog. Dakong posibilidad nga mapakaylap ang sisto panahon nga usa ka tawo malibang at dili mo gamit sa kasilyas. Sa simpleng pangihi o pagkalibang sa tao, ang mga itlog nga anaa sa tae makaabot sa katubigan diin kini mo pusa, ilabi na kung limpyo ang tubig. Gikan sa napusang itlog, usa ka paraseto nga gitawag og Miracidia nga mugawas og mangita dayon og pinong suso nga gitawag og Oncomycania quadrace. Kining maong suso magsilbing puy-anan nila sulod sa usa o duha ka bulan. Ang maong suso, itom og daw lugas lamang sa humay ang gidakon. Makita kining magpundok diha lamang daplin sa mga sapa o sa dapit nga walay kusog nga kisaw sa tubig. Sud sa maong suso, ang Miracidia mamahimong mudako ug magpadaghan. Mokabat hangtod 3,000 ka bagong itlog ang kaya niyang ibuga sulod sa duha ka bulan nilang pag-standby sa tubig. Kining mga nilibong Cercaria manggawa sa kuhol ug sa bagong porma niini, magpundo kini sila sa tubig, maghulat sa ilang biktima. Naobserbahan nga mas daghan ni sila sa panahon sa gabi ug kaadlawon, diin bugnaw ang panahon kay sila dili makalahutay sa init nga klima. Sud sa 48 ka oras, mabuhi ang maong Cercaria ug makatakod sa bisan unsang matang sa hayop, apil na ang tao. Ila kining mahimo pinaagi sa pagbuga og enzyme aron sayo nilang mahimo ang pagsulod sa buho sa panit sa tao nga motunob sa maong tubig. Ug ang tao nga nasudlan walay kalibutan, kay wa man siya makita nga timailhan sa iyang panit tungod sa kagamay sa maong bitok, kay ang sisto makita lamang pinaagi sa microscope. Sud sa lawas sa tao, ang sisto sa kaugatan sa tinai sila magpundo ug mangitlog nga mokabat hangtod 3,000 kada adlaw. Ang maong itlog padayon nga mokaylap ug maghatag og kadaot sa lawas sa tao nga mosangpot sa nagkadaiyang balatian nga kung di hinanaling masumpo, magkagrabe ug mopatay sa apektadong tao.